Kada karon day kay may kita pa shot ba kay wala si Chulukoy. Sige, lala kay to. Mayroon pa wala ba? Wala pan ba jud? Bulo-lo ay bulo-lo. Di pwede patag ba? Ngani, gusto kayo mo inom. Ikaw patak. Asa ka to sa karon ba? Punta to iba tong Ginoo ba? Wala gusto mo na kay diri mo gambay to diri. Ay, May maara ba to leader so isa ra ka bro. Mo ba pa dito? Shot na ba kay pasimaw to Chulukoy ba? lagi kay grabe ito. Pagdungog sa may mga tingog-tingog kita Basta sa kitong mga radar, basta tingog yan, kita sa anak-anak. Na. Ito brother basta man. Tumulo sa mga ana. Mo ba to ako ba kay kwarta niya. Tag 110. Gusto kayo mo inom, di ka bulog hatag. Katag luta karon bay. Nawala lagi master sa mo, walang palibak ko. Tawagan eh. Ah, tago lang, tago lang. Nga na, ako to ba? Nagri gitu bay. Bros kidang baho lagi nag-iinom tadi ba? Bago lang, taro kayo. Yung beray? Nabayangkol. Nih, pesan na to ni. Sige. Lukoy, nasi Lukoy. Ate, ngayon na lang sa kiss leg. Uy! Kiss! Ha? Kiss daw! Yun na! Kiss daw ka lang ba? Sulukoy ta! Sige! Mahal ko na yung ambago. Sir kiss daw! Sir kiss! Sakot sa kulan! Lukoy! Lakay! Nais ka lang kuya! Lakay! Uy, sakto! Ganun walang bangko! Eh, dirita! Sakto rin ba eh. Nakasimot, di ko ba mag-gumot yung Red Doors kanina? Gago! Sabi na mo, ba't yung isa ka guys? Ay wala raw kaya akong gibang ko ba? Magaling kang kupal. May pawasan ni Naog, tagok na lang ta. Nagpawasan ni Naong. Talgok na lang ta.